Talong. Wrong! Flechetus. Yahong. So karon ang atong challenge mao na po ni siya ang logic challenge. Logic na sad, ma'am. Oh, logic. Daghan lagi may bugo, boy palpak man balik lagi mga sikuan. LA. Oh, di wa pa man kuno satisfied ang maestra sa ilahang ka bright bugog gyapon sa paminaw sa maestra mo nagibalik ka sa dire. Wa sa kasabot istra ma'am, ibaw nga boy palpak na gidaan bugo gina. Kani. Na din ay grado amo ma'am usa mi nimo ibalik sa among. Oh, na Oh, boy. naa. Musamot ko kabogo Ang dili, imong ma'am. grado. Dako kayo zero, amo agamay. Mas labaw kay kan amo break na ka. Oh, okay. Ang premyo ani sa makasakto sa answer premyohan ako og 1,000 pesos. Okay, so Sadili pa tayo padayon ma'am. So sa mga viewers subscribe nyo Boy Palpak nya og LA Vlogs. Ayan. So Facebook na og YouTube ha. So sayo na kada pag-search Boy Palpak og LA Vlog. Okay. Dayon ma'am. Ya ma'am, kanang magkakwarta sa ning mga biyogo ani ma'am nga pag-transfer. O mga kwarta basta makanser. Oh. Og di cancer, away kwarta. Okay. Okay. Ako yun na ma'am. Ha? Kasi unahon mo. Ari tari Boy Palpak, sunod si LA. Then Tatay Pisot, Alimokoy, Totong Togsok, Las Ernesto Samuka. Yan na diyo sa Tulo ra gyapon ang limit ni answer. Ha? Kay ma'am, iya ko nung ma'am paspas sa ma'am kay cancel na ko. Okay, logic ni siya ha. Logic. Hatarani palpak. Unsay una nimong malitok nga prutas sa bahay kubo? Pwede nimo kantahon. Watermelon. Bahay kubo. Ah. Singkamas. Ha? Singkamas. Wrong. Osa. Oh, daghan din. Pwede nimo kantahon. Unsay una nimong malitok nga prutas sa bahay kubo? Bahay kubo. Kahit munti. Ang halaman doon. Sari-sari. Wrong. Duha. Last. Santol. Wrong. Wrong. Tolo. Aktor dyan ibalik siya dali ma'am. Okay, LA Vlog. Yugo kayo. Oh. Ikaw na pod. Unsay una nimong malitok nga prutas sa bahay kubo? Pwede nimo kantahon. Bugo man to siya sari-sari utanon man guna ma'am. Oh. Gani. Pwede kantahon ma'am. Oh, pwede kantahon. Yeah. Bahay kubo kahit munti ang halaman doon ay sari-sari singkamas. Wrong. Osa. Otro pong biyogo. Wrong. Sila biyogo nagkao. Singkamas. Mani ma'am. Ha? Mani. Wrong gapon. Duha. Halaman doon ay sari-sari singkamas. Talong. Wrong. Oh, Tatay Pisot. Ay, ako. Ah. Unsay una nimong malitok nga prutas sa bahay Wala. kubo? Ha? Wala. Kay Wala may utano naman na. Correct! 1,000. Wala kay puro tanon ang na dito. Prutas man singkamas ma'am. Oy, di prutas, dili na prutas, kuha na siya kanang mga tanon. Ayan na lang pag Mani di ay. Ha? Mani. Oh, di pod. Okay. Wa mo kakabro. Alimokoy. Alimo mo na. Ah. Kung ang Tagalog ng plate ay plato, ano naman ang English ng platito? Kung ang Tagalog ng plate ay plato, ano naman ang English ng platito? Platetus. Wrong! Sa! Dugay naman ni siya din. Ma'am, exoon na sila ma'am no. Sige ko na can you repeat the question ma'am? English pa. Kung ang Tagalog ng plate ay plato, ano naman ang English ng platito? Dugo. Dugo. Inoktokan. Ah. Platos. Wrong! Duha!
Ma'am, layo pa ko ano. Oh, last. Sigaan sana ko ang parapiding, ma'am. Ah, guys, guys, para manambok pud mo. Plate. Ha? Plate. Plate? Plate. Wrong! Tolo, ang plate kay plato man. Oh, tagsak. Kung ang Tagalog ng plate ay plato, Kaya ka dos? ha? Di ba si Ali ba yang answer kay patitos. Una ta tinagdos. Oh, kung ang Tagalog ng plate ay plato, ano naman ang English ng platito? Kanang platito bang bagamay? Platito? Oh. Platita. Wrong! Usa! Bayman. Wrong! Yahong. English! Duha! Bugawa man na Electric chair. Ha? Electric chair. Wrong! Tolo! Ernesto! Ah, nagmisir! Ernesto! Alay samot! Brad ni ma'am, kay grabe to, naninaw. Ah. Naiyaho nga ilok-ilok do. Ah, okay. Repeat. Kung ang Tagalog ng plate ay plato, ano naman ang English ng platito? Plansa. Wrong! Oh, Galago siya. ang ginaunhan nga letra S. Oh, naay ko ano. S. Ang tumoy R. Sapatos steel to ba? Nanayabag. Wrong! Duha, last. Kung ang Tagalog ng plate ay plato, ano naman ang English ng platito? Kuan ma'am kanang Atik. May Bagay ko bagay. S ang una, R ang katapusan. Kuan ma'am kanang sukaran ma'am kanang sukaran dak. Wrong! Tolo! Oh, are boy palpak. Kanimurag ka ma-order ko ni. Kung ang Tagalog ng plate ay plato, ano naman ang English ng platito? Ha, panaksang. Wrong! Napon. Osa! English! Is mo tuno nya R katapusan. Aha. Sukaran. Wrong! Duha! Last! Panaksan. Kabaon na ko ma'am. Oh. Secret wala na ko. Wala na? Oh, LA Vlog! Grabe naman ni siya ay. Kung ang Tagalog ng plate ay plato, ano naman ang English ng platito? Paper plate. Wrong! Ako din ni ma'am. Wrong! Usa! Wala na ma'am ay. Oh. Suser. Ha? Suser. Correct! 1,000. Oy, ano ka ba dong? Saucer! Next! Suser niya 1,000 dito ba nuyo age? Suser dili, suser good. Saucer! Di ba ang usa in English sa plato? Plate. Di ba ang plato, ang manghod, ang manghod platito. Ang plato kay plate. So ang platito dili suser. Unsa day? Plate. Naipit. Wrong ay, ge. Tatay pisot. Kung ang Tagalog ng milk ay gatas, ang Tagalog ng fish ay isda, ano naman ang Tagalog ng milk fish? Milkfish. Kung Tagalog ng milk kay gatas. Oh, ang Tagalog ng fish ay isda. Ano naman ang Tagalog ng milk fish? Gatas na may isda. Wrong! Usa! Kung ang Tagalog ng milk ay gatas, at ang Tagalog ng fish ay isda, ano ang Tagalog ng milkfish? Tagalan ta mo clue para maka-answer ang mga bugo. Okay. Kung ang Tagalog ng milk ay gatas, ang Tagalog ng fish ay isda, ano ang Tagalog ng milkfish? Isda na kumakain ng gatas. Wrong! Duha! Last! Ang cyclo. Ang clue. Ma'am, ayaw ma'am kay nanay si kwartag yuktan ma'am. Ang clue, Saman? pwede siya makaon. Kana. Pwede siya makaon. Isda na siya. Ay!
Butterfish. Wrong! Tolo! Alim mo, Koy. Oh. Kung ang Tagalog ng milk ay gatas, ang Tagalog ng fish ay isda, ano naman ang Tagalog ng milkfish? Clue, isda. Shellfish. Selfish, wrong! Osa! Ano na, ma'am? Tagalog ng milkfish. Mm. Fishball. Duha! Last! Tempura. Tolo! Tatatagsak! Ma'am, Kung ang Tagalog ng milk ay gatas, ang Tagalog ng fish ay isda, ano naman ang Tagalog ng milk fish? Ang clue, isda siya. da. Green fish. Osa! Ah, Fish bitaw. wrong! Isda mga Oh, isda siya ang clue. gatas no. Pangan sa isda. Ngan sa isda. Ah. Pulahan fish. Wrong! Duha! Last! Piste. Wrong! Tulo! Oh, Ernesto! Ma'am, Kung ang Tagalog ng milk ay gatas, ang Tagalog ng fish ay isda. Ano naman ang Tagalog ng milk fish? Ang clue, isda. Pangan sa isda. Biskat. Na, nayabag. Wrong! Osa! Pangan sa isda. Pangan lagi sa isda lagi. Ah. Nabitan na ikaw. Gipiskat. Nangaran na dre sa ato ah. Kuhan ka ng isda. Mm. Fish. Fish. Kuhan ma'am. Kalang. Oh. Bisa tak kuhan. Kuhan ay kusik kuhan. Kuhan bago. Oh. Nangaran na dre sa tuwa ng isda ah. Fish. Fish. Oh. Ay na kuhan bago na may pawa diha. Oh. Sama tilapia? Kurami na. Fish. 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 Mm. Fish. Ebes. Wrong! Duha! Last! Isda. Butiti ma'am. Wrong! Tolo! Ako sa kwarta. Ah! Boy, palpak! Kung ang Tagalog ng milk ay gatas, ang Tagalog ng fish ay isda. Ano naman ang Tagalog ng milk fish? Clue, pangan sa isda. Bangos. Correct! Bangos! Ah! Bangos! Mo manaang kuan. Kanang Next! basta. LA Vlog! Kansiyan ako eh. Ikaw na pod. Binibili ako ng tao para sa pagkain. Pero hindi naman ako kinakain. Ano ito? Binibili ako ng Binibili ako ng tao para sa pagkain. pagkain. Pero hindi naman ako kinakain. Ano ito? Kuan siguro naman mo, hindi na tayudan. Ha? Tayudan. Ano tayo dan? Hilo ba? Di man na kanon. Wrong! Osa! Tayudan, hilo mo din ang tayudan. Ay. Wrong! Oh. Kana. Isa man eh. Kuan na ay. Ano po? Binibili ako ng tao para sa pagkain. Pero hindi naman ako kinakain. Ay, luya. Doha. Last. Sa ha? Kuan ma'am. Si Bes Bombay. Tolo. Next, Tatay Bisot. Money. Ha? Money. Kwarta? Oh. Wrong. Binibili ako ng tao para sa pagkain. Pero hindi naman ako kinakain. Usa na yung answer. Mo gani binibili. Oh, binibili ako ng Kung tao. sabon ako ang kwarta. Hmm? Binibili ako sa tao. Hmm. Mapalit ang kwarta. Oh, ang kwarta magipalit. Dili, Palit og pagkaon. binibili ako Nya, ang ng kwarta tao. wala kan Wrong. Binibili ako ng tao para sa pagkain, para sa pagkaon ko, no? Pero
hindi naman ako kinakain. Daghan man ka nag-answer. Dili usara. Ha, kaliro. Ha? Kaliro. Kaldero? Oh, gipalit ko na gud para lutuan. Nya kanon mo kaliro. Napa jud anak ka ng pinaka the best. Ngita mo gud siya. Oh. Pinaka the best nya answer. Luwag. Pila na to, ma'am? Wrong duha. Pila na, ma'am? Last kanang humanag luto tanan. Ay, plato. Ha? Plato. Correct! Plato! Kita na rin. Oh, next! Alimokoy. Oh, ikaw na pa naman alimokoy. Man mukhang benis to Bombay god. Unsay English sa diskarte? La. Diskarte. Oh. Diskarte. Storytelling about that. Wrong, usa. Wrong. Unsay English sa diskarte? Discard. Duha. Diskarte is the long. For short, discard. Wrong. Tolo. Totong. Ma'am. Unsay English sa diskarte? Sa English sa diskarte. Si Ernesto na problema. Stress na ma'am, benis na ma'am. Unsay English sa diskarte? Ah. Diskarte. Oh. It's a matter of fact. Unsay English sa diskarte? Tagaan ta mo clue. Ana. S ang una, Y ang katapusan. Story lagi. 2, 4, 6, 8 letters. 8 letters. C ang sugod. S nya Y ang katapusan. Y. Sigurize in the man. Wrong usa. Security guard. Duha. Signature. Tolo. Ernesto. Yes, ma'am. Oh. Unsay English sa diskarte? Diskarte. S ang una, Y ang katapusan. Istorbot. Wrong! Usa! Oh. Asa mang Y nimo? Oh. Istorbote. Oh. Wrong! Usa na. Kaya diskarte mga bot-bot lang yan. Oh. Ano, storbo? Unsay English sa diskarte? Ang English Mm. Estoman. Duha. Last. Guys, tuloy ko mga guys kay para makatubag ko ano mga guys. Surat. Ma'am. Ah. Usa. Ha? Nang hagwa na ni noon. Ay, hagwa man ka. Di ba? Laway. Ah. Istoryahe ra, ma'am. Wrong, tolo. Oh, next boy parpak. Unsay English sa diskarte? Diskarte. S ang una, Y ang katapusan, nya 8 ka letra. Oh. Story. Wrong. Usa. Biscuit. Stranger. Duha. Oh, last. Kani. Secret. Wrong, tolo. Oh, LA vlog. Kani. Unsay English sa diskarte? Ay. Nyalag ko may na ma'am, ay mo naman ko gitawag. Oh. Unsa? Skylab. Ha? Wrong. Skyway. Wrong, duha. Es man niya why? Oh. S nya Y ang katapusan. Samute. Wrong, tolo. Oh, next. Kalisod naman ni ma'am ay. Tatay bisod. Naman pag-graduate na mo ani. Oh. Alimok ko pa mamay. Ikaw, unsay English sa diskarte? Diskarte. Mm. Story. Wrong. Wrong, usa. Unsay English sa diskarte? S ang una, Y ang katapusan, 8 ka letra. Di mao. Di mao na. Bantay na mama. S ang una, Y. Y. Nya walo. Ang story kay pira mo ba? 5. Story. Wrong, duha. Last. Oh.
Oh. S. Y ang katapusan. Grabe na gina kung kwanto para maabot lang walong ito. Hindi mo na akong gawa. Tulog kaway. Sorry. Harang. Oh, last. Is mana ka ni pre? Mana? Is Hapin-hapin. walo ma'am. Storgery. Wrong, tolo. Strategy. Strategy. Ay, strategy ay.